Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ikaw na ang mupasensya sa imo igsuon, anak. Mibati lang yun siya og tumang kasina sa nakita niyang pagpangga ko nimo. Daddy, But thank you, son. Salamat. Kaya nasayod kong dili kagyod mo biya nako. Bisan kanusa. Dili ba, anak? Dili ko nimo mahimong ibaylo ni bisan kinsa. Bisan unsa pa'y mahitabo. Dili ba, Piolo? Daddy, Oh, gusto kong muhigop og init nga kape. Mahimo bang palitan ko nimo, anak? oh, sige. Oh, shit. Nangita na sab siya ni Ceres. Tawagan ko si Tinoy. Kinalang masiguro na ko nga nahipos na niya si Ceres. Ingon man si Clover. Kinalang dili na siya makita ni Piolo bisan kanusa. Ipahipos ko na sila ni Tinoy sa hingpit. Oh, ay nabanga kong cellphone. Nakasiguro kong naday ko kato dihang gihatod ko nila din sa ospital. Oh. Oh. Oops. Niara sa drawer. Akong tawagan si Tinoy. Ang akong dam ko kaganin. Ingon usa, nakita ko ang mga pangatabo. Ingon usa, gibali ko sa mga nangagi. Sa akong kinabuhi, pinagi sa akong dam ko. Oh, di ba kang tanaw sa imong gilatan? Manggar mo ka? Huwag ka magkakitaan, kugos kong bata. May tag ikaw pa'y mahugog sa hagdanda. Oh, Danghag lang ay. gitukmod ko sa lalaki. Yung gitukmod. Nainumdan ko. May mitukmod ako aron nga mahug ko sa pangpang. Oh, gitukmod ko ni Noemi Hoy. Nainumdan ako. Daddy, nainumdan ako sa tanan. Nainumdan ako. Animal! Kadugay ba ni mo nakatubag sa akong tawag? Unsa ba imong gibuhat, ha? Sir, adito ko sa banyo sa imong pagtawag o nabili nilang cellphone sa akong higdaanan. Si Ceres! Hain na si Ceres! Ayaw ka pala ka, sir. Nabutang na ako siya sa underground. Nag-ubay na silang tulog karon dito si Ma'am Ella o si Clover o si Sidis. O sama sa imong sugo nako sa miagi. Sila si Ma'am Ella lang ang lihatdan kong pagtaon. Pues, mauna kito ang katapusang pagkaon ni Ceres. Sultan ko si Daddy nga. Nainumdum ako sa tanan. Oh. Wa si Daddy siyang kama. Oh. May kang ampultahan sa CR. Naadi siya sa sud. Dili ko magdugay din sa ospital. Oh. Gusto ko na makita ang kahimtang karon ni Ceres diha sa underground. Si Lula. Nag-iskot siya ni Lula Sides. No! Ayaw ka nagbuhata. Gusto kong ako mismo ang mupatay niya. Dili. Wait! Sir, Paghilo mo na, kay may gipamati ko. Oh, sir, may nurse tingali nga milili sa kong room. Ugwa siya nakita. Mubalik ra ka to.
Tungod sa dili ko makatuo sa kong nabati. Si Lola Sidis. Gusto niyang patyan si Lola Sidis. Huwag ko magdaw nga yung dadinihan na siya. Pero ano, gusto man niyang patyan si Lola Sidis. Ano? Dili may mamasayod siya nga. Naibalik lang ako panumduman. Panidaan ko ang tanan nilang mga lihok. Kinahanglan nga mapalayo na ko si Lola Sidis sa dili pawahi ang tanan. Yarang imong kape, Daddy. Thank you, son. Kalami gyud sa kape sa sayong kabuntagon. Nadugay ka. Kanang nadugay ko sa pagpangita sa ilang kaptening ospital. May buot ka ba ang kanon? Kauro na. Balik ko na dito. I'll be fine. Gitawgan ko na usab ang akong doktor. Gusto kong mugawas na karong adlaw. Pero di ba kinahanglan nga magpakaayo ka una si mong samad? Sa mansyon ako mopahuway. Dili ko ganahang magpundo ning ospital. Mura ko masakiton din eh. May mong unyang udto o sa hapon. Makagawas na kita. Makapauli na kita sa mansyon. Imbis nga mo paingon ko sa eskwelahan. Aron mo report sa principal. Miya na hinoon ko dadas ako mga tiil balik din sa terminal. Mas misamot ang akong kabalaka karon. Nga naguna-una ni Lola Sedes. Nga ni akaron sa syudad si Piolo. Nakahimo sis pagbiya sa giilan niyang apuhan. Aron lang masundan ko din eh. Kinalamadahan ako sa Lola Sedes akong pagbalik din eh. Kung kinahanglang magtago-tago mi sa pag-ikyas, buhaton ko kana. Mapalayo ko lang siya gikan sa mansyon. Lagarta! Pasaylo ang nabiya ko nga wa mo pahibaw nila. Pero niya, mubalik na ko aron kuhaon ka. Huwag siya masayo na isundan ko siya. Where are you going, baby? Nga may sakay kag bus? Don't tell me. Nga mabalik ka sa itong dapit ang paglikay na inang ituhuan mo nga si Piolo. Kung mao, mas tarungon ko pa nga akong pagpakaroon ingon. Kinahanglan nga magpadayon ang ibang pagtuo nga ako si Piolo. And so, it just gave me the idea nga patyo na siya. Yes. Kinamamuwa na siya sa akong daan sa himpit. Karong dili na si mamahimong babag sa akong pag-angko ni mo, Denise. You are mine. And always will be. Kinahanglan tanuhon ko maayo ang tanan. Kinahanglan mamatay siya samtang naapa si Daddy sa ospital. Wa pa'y makalaban niya. Mahayan mo ang pag-abot mo sa among kinabuhi, Piolo. Ay, gusto ng patyo ni Sir Orlando sila si Sidis o Clover. Matahinan aw balang ko kung sa akong atubangan na unya mismo niya patyon si Sidis. Nasayod kong dautan kong pagkatao. Pero si Sidis ka na. Nakailat ko niya. Nganong may balik ka pa man yun inindapita, Sidis? Ngano man yun? Kanang kung nahurot si Garillo. Kanang yung upo sa imong tungod ay. Sobra naman na sa usak ka, ha? Sana nagdaog ka sa imong baga. Ikaw lasad, Guryo. Ay, nako. Tinoy, Unsa? di man
kaistorya ini niya. Ay, dayo magpamanghag, lupig may iro. Ano sa imong tuyo lagi? Kung gusto kang marigilyo, yeah. Diko. Yeah. Nasab ko ako. Lahi nga brand. Ngitad kaglaing. Ano sa imong tuyo? Wa lang. Pagtahan daw yun mo eh. Kung mauna, parayo na ako. O balik dito kay, may gunahon na ako. Ay, unsa man? Wa kay labot. Di pwede mangin labot. Subukan mo, eh. Kung hindi ka gusto magkalalis na, no, Gordio? Suman. Pahawa, be. Balin og laing pwesto. May iyahay ta kasabot ka. Kini siya no. Kadugay na to naguban ning mansyon Tinoy. Pero biklon nun paghihapon kay tang duha hangtod karon. Di ba nga mahimong magkasinabot ta bisag kausa lang? Oo, ay. Magasinabot banta. Sa inom. Oo, sa inom. Pero sa lahi nga butang dili. Ay, nako. Seryoso niya. Kanang tinuod ba? Dugay ka naman gede ay nga. Nasayod nga naaras Madam Ila diha sa underground. Ha? Nining mansyon. Wa ka ba mo bati og kaluoy niya? Karon nadungag pa si Sidis og katong Clover. Wa ka ba mo bati kaluoy nila? Kasi kaya ko naluoy ko na Madam Ila nga nakakita sa iyang kahimtang. O di ko maka-imagine nga ingon sub unya niya do ang dangatan ni Sidis. Ilabi pa sa iyang pangidaron. Og unsay bot mong ibasabot, ha? Goryo? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!